Sige, so mayong gabi ka natong tanan, no? Daghang salamat sa Ginoo, labi na sa safe nga biyahe gikan sa baybay. So padulong dire nga bisan da sa kakulian nato sa kanang kamba. So kadili jud kung kada semana nga atong schedule dire, pero kadalagon ng Ginoo ni atong pagpadayon sa atong pagtunda sa iyang mga pulong, no? So sa dili pa ta moadto, magpadayon diha sa next atong nga topic sa atong pag-isgutan da sa pulong diha sa atong Dios na tay kopya, no? Diha. So kanto pages na siya. 2 pages. So ang naguluhan, Show Us Christ. So man atong katahon karon, atong daygon ang atong buhi nga Dios, o atong katahon ang Show Us Christ. Sige. Yes, ready, sing. Prepare our hearts, O God. Help us to receive. Break the heart and stony ground. Help our unbelief. Land your word down deep in us. Cause it to bear fruit. Open up. Open up our ears to hear. Lead us in your truth. Show us Christ. Show us Christ. Oh God, reveal your glory through the preaching of your word, and till every heart confesses Christ is Lord. Verse 4. Your word is living light upon our darkened eyes. Guards us through temptations, makes the simple wise. Your word is food for famished ones, freedom for the slave, riches for the needy soul. Come speak to us today. Jesus Christ, show us Christ. Show us Christ. Oh God, reveal your glory to the preaching of your word, and till every heart confesses Christ is Lord. Where can we go? Where else can we go, Lord? Where else can we
we go? You have the words of eternal life. Where else can we go, Lord? Where else can we go? You have the words of eternal life. Where else can we go, Lord? Where else can we go? You have the words of eternal life. Where else can we go, Lord? Where else can we go? Where of eternal life, Jesus Christ, Jesus Christ. Oh God, reveal your glory to the preaching of your word, until every heart confesses Christ is Lord. Sige, so ambota. Labing dalaygon o labing bala ng mga Dios, dako ang among pagpasalamat Ginoo niining kakagabion alang diha sa among pagpadayon sa among Bible study Ginoo nga among series may tungod sa kaluwasan pinaagi lamang diha sa among Ginoong Hesus Kristo. O Ginoo, nagatuo kami nga ikaw Ginoo may labaw sa tanan nga mao among manuluwas og pinaagi lamang sa pagtuo diha kanimo nga kami makabaton diha og kaluwasan diha sa among kinabuhi. Og Lord, we glorify your name, in Jesus name we pray. Amen. O amen. Sige. So pwede kuan bro. Kuan bro. So balikon mayong gabi kanatong tanan no. O dalaygon ang Ginoo nining atong Bible study. I hope unta nga kaning atong pagtuon sa pulong diha sa atong Ginoo nga atong nasabtan o kini mahimong blessing o panalangin diha sa ato no, kay importante man gyud ang pulong diha sa atong Dios, kay ingon ang atong Ginoong Hesukristo, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi usab diha sa iyang mga pulong no. So importante usab ang pulong diha sa atong Dios. Sa dili pa ta nga magapadayon diha sa atong topic no, ato sa i-review atong kanang tawag kanang recap no, ang atong niaging kanang discussion sa mahitungod diha sa persons or sa kinsa ang atong Ginoong Hesus Kristo no, kinsa ang atong Ginoong Hesus. Una, siya saman usa ka Dios no. Kung unsa ang kinayahan diha sa Dios nga Amahan, so mausab ang kinayahan diha sa atong Ginoong Hesus Kristo. Ikaduha, siya tao no, kay tungod kay ingon ang Bible nga ang atong Ginoong Hesus nagpakatao man, kung unsa ang nature diha sa tao, unsa ang kinayahan diha sa tao, sumausad ang kinayahan diha sa atong Ginoong Hesus Kristo. So usa ra gyud ang butang nga dili mabuhat diha sa atong Ginoong Hesus is unsa man ang pagbuhat sa sala no. Ingon ang Bible, si Kristo atong Ginoong Hesus siya is wala siya nakasala, og siya is wala gyud siya nakabuhat og sala bisan sa iyang tinguha no. Ang tao, ingon ang Bible nga kitang tanan, di ba, is saman
is nakasala ug nalayo diha sa himaya sa Dios. O ang atong Ginoong Hesukristo, siya nagpalansang dito sa cross, nagpakamatay dito sa cross alang diha sa pagbayad sa atong mga sala, no? So man ang Bible nga kinsa ang motoda kaniya, kinsa ang mosalig da kaniya, so makabaton gyud og tinud nga kaluwasan diha sa iyang kinabuhi. Og siya nabanhaw sulod diha sa tulo ka adlaw, no? So siya nabanhaw diha sa sulod sa tulo ka adlaw, ipakita niya nga kanang adunay kadaugan ang mga Kristohanon, og siya mingkayab dito sa langit so aron da sa pag-andam diha sa tumpuloy-anan og siya mobalik para kita iyang kwaon. So ang Bible nagtudlo nga ang Kristohanon nga tanang mga magtotoo diha sa atong Ginoong Hesus naghuwat no diha sa iyang pagbalik kita. So samtang naghuwat ta, so kita magkinabuhi ta sa pagsunod ni Kristo o kita magkinabuhi ta diha sa pagtuo nato diha sa atong Ginoong Hesukristo. So karon ang next nato nga topic is ang kanang kuan gitawag neg salvation apart from personal merit, no? Salvation. So founded nga salvation sa Bisaya pa ang kaluwasan, no? Ang kaluwasan. Ang kaluwasan is unsaman apart from personal merit. From the word nga apart is kanang kuan ba is kanang kuan ba kanang walay labot, no? Separate from personal merit. So from personal merit sa atong sa atong personal nga ginabuhat, no? Sa atong personal nga ginabuhat sa matag adlaw or ang kaluwasan dili tungod diha sa atong mga buhat. So mao ni atong topic karon. Kay di ba? Daghay nagtudlo so may tungod diha sa kaluwasan nga ang kaluwasan, no, is pinaagi diha sa pagpaningkamot. Napoy uban nga nagtudlo nga ang kaluwasan pagtuo plus diha sa pagpaningkamot sa pagtuman sa balaod. Napoy uban nga nagtudlo nga unsaman ang kaluwasan pinaagi lamang sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo, no? Pero ang pangutana unsa man gyud ang gitudlo diha sa balaan nga kasulatan. Ang gitudlo diha sa balaan ng kasulatan, ang kaluwasan is apart from personal merit. Sa to pa dili gyud diha pinaagi diha sa atong pagpaningkamot sa pagtuman sa balaod. So walay naluwas ni ana sa pagtuman diha sa atong binuhatan kundi pinaagi lamang sa pagtuo diha sa atong Ginoong Hesukristo. So mao ni atong topic nga to karon. So karon unsa may mga biblical explanation ni ini so may tungod ni ini diha sa kaluwasan nga unsa man dili diha pinaagi diha sa buhat. So the Bible makes it abundantly clear, no? So ang Bible giklaro diha sa balaan nga kasulatan kani that salvation or eternal life, di ba? Ang kaluwasan or ang kinabuhing walay katapusan is something we can never merit through our obedience to God's law. So akong explain Ang kaluwasan ug ang kinabuhing walay katapusan, we can never, no? So dili gyud nato makuha. Dili gyud nato ni mahimo, dili gyud nato ni mabuhat pinaagi diha sa pagtuman sa balaod sa atong Dios or any law for that matter, no? Eternal life is something that is freely given to us on the basis of Christ's merits alone and receive through faith alone, no? So ang kinabuhing walay katapusan, no, is something that is freely given. So from nga freely given, libre nga gihatag diha sa mga Kristohanon.
on the basis of Christ, no? On the basis diha sa basihan sa gibuhat ni Kristo lamang og sa atong pagdawat pinaagi diha sa pagtuo sa atong Ginoong Hesus Kristo. So it means nga ang Bible nagtudlo nato, or ang Bible nagtudlo nga unsa man ang kaluwasan, dili gyud it means nga unsa man nga wala gyud maluwas pinaagi diha sa pagbuhat sa pagtuman sa balaod, kundili unsa man kini libre ni nga gihatag sa atong Dios pinaagi sa gibuhat diha sa atong Ginoong Kristo, ug kini atong madawat pinaagi sa atong pagtuo diha sa atong Ginoong Hesus. Only the perfect righteousness, no? Only, walay lain. Ang perpekto nga pagkamatarong sa atong Ginoong Hesus nga atong madawat pinaagi diha sa atong pagtuo will secure for us the right to eternal life or a title to heaven. So, ang perpekto nga pagkamatarong lamang diha sa atong Ginoong Hesus nga kini atong madawat pinaagi diha sa atong pagtuo. So mao ni ang dako nga kasiguruhan nga kita makabaton og kinabuhing walay katapusan, makabaton og saman kaluwasan diha sa atong kinabuhi. Kay ang tawo man gyud nagkinahanglan og kaluwasan, batok diha sa sala. Kay nakasabot ta nga ang tawo nga makasala kana silutan na diha sa atong Dios. So karon unsaon man to pagluwas sa atong kagalingon, no? So dili kaya nato luwason ang atong kagalingon, pero adunay nagbuhat para kita maluwas. Si Kristo mao ang nagpakamatay didto sa cross alang diha sa pagbayad sa atong mga sala, ug kinsa tong mingtuda kaniya, mingsalig na kaniya, makabaton yod og kaluwasan diha sa iyang kinabuhi. So nara ko ibasa ninyo diri sa Roma kapitulo 3, no? Roma kapitulo 3 bersikulo 19 ngadto sa 20. So ako basahon na. Karon nasayod kita nga ang tanang sugo sa balaod alang lamang ni adtong na nailalom sa balaod aron wala kitay ikabalibad og aron may lalom ang tibuok kalibutan sa paghukom sa Dios, no? So kita nasayod ta, or si Apostol Paul ingon nga kita is nasayod ta kung sa ang katuyuan diha sa balaod, no? Ingon diri sa verse 20, kay walay mahimong matarog atubangan sa Dios pinaagi sa pagtuman sa balaod. Giklaro sa bersikulo 20 nga wala gyoy mahimong matarong sa tubangan sa Dios pinaagi sa pagtuman sa balaod. Di ba? Kada adlaw, kada buhat nato. So ang pangutana, do na ba'y nakatuman sa balaod? Wa, no? Na ba? Ha? Na siguro na talagsara. Di ba? Kada adlaw, no? Oh. Wala gyoy nakatuman sa balaod. Sa to pa, no? Ang mahimo lamang sa balaod, unsa may mahimo sa balaod, mao ang pag-ila sa tawo nga siya nakasala. No? Sige daw, ato itandi ang balaod, ang 10 Commandments sa atong kinabuhi. So, ang pangutana, so natuman ba nato ang balaod? Di ba? Ang tubag iswa. Sa to pa, nagpailara yun nga ang tao is nakasala. No? Nakasala o hilayo diha sa maya sa Dios. So, atong makita dire nga wala gyoy matarong nga bisan usa. So sa to pa, wala gyoy maluwas pinaagi diha sa pagtuman sa balaod. Bisan gali si Kristo, no?
ang tudlo diha sa atong Ginoong Hesus diri sa Matthew chapter 5, bisan gali sa atong nahuna pamandaan is kita nakasala na ta, no? Matthew chapter 5 verse 21 ngadto sa verse 22. Nasayod kamo nga ang mga tawo giingnan kaniadto, di ba? Ayaw pagpatay. Ang magpatay sumanubag niini sa hukmanan. Verse dito, apan karon sultihan ko kamo, di ba? Si Kristo ingon nga ang masuko sa iyang isigkatawo dadon ngadto sa maghukom ug ang maghingalag kwanggol, no? Maghingalag kwanggol sa iyang isigkatawo sumanubag niini ngadto sa lawang hukmanan ug bisan kinsa nga miingon nga buang ang iyang isigkatawo mulagmit nga bahiagom sa kalayo sa impierno, no? Sa ato pa ang pag-ingon diha sa bisan diha sa pagpamalikas, di ba? Bisag wa ka kabuhat pero minsulti kag dautan diha nga ingon ka kwanggol diha sa isigkatawo ug mingon ka nga buang diha sa isigkatawo, so sama ra pod nga ikaw unsa man nga ikaw nakasala, no? So it means ang pagbuhat sa sala di ay dili lang diha sa pagbuhat, no? Kundili bisan diha sa imunahuna lamang, bisan lamang sa pagstorya nga dautan diha sa isigkatawo, no? Kana is sala na siya. Sa ato pa, kung kini ang gibuhat ni Kristo, so wala gyoy maingon ta nga wala mo ko nakabuhat ni ana, no? Ang tanan nakabuhat ni ini, no? Tanan nakasala og nahalayo diha sa maya sa Dios. So ang balaod, when rightly understood, kung sabto na to ang balaod nga gihatag sa Ginoo can only condemn us, no? Ang mabuhat sa balaod sa paghukom diha sa atoa. It can only expose us for what we really are. So ang balaod gipakita kung kinsa ta. And it can never be the way through which we can be declared righteous in God's sight. So ang balaod gihatag para makita kung kinsa ta, para makita kung unsa ang atong pagkatao. Ang balaod naa siya alang das pagpakita nga kita unsa man nga kita makasasala, nga kita dili gyud ta matarong sa atubangan sa atong Ginoo. Mao nang ingon diha nga wala gyud matarong pinaagi da sa pagtuman sa balaod. Ingon dire sa Roma kapitulo 3 bersikulo 27 ngadto sa 28, no? Roma ngadto sa 28. Karon unsa na may angay tang ipanghambog? Wala, di ba? Wala nganuman. Tungod ba kay ang tawo nagtuman sa balaod? Dili. Kundili tungod sa iyang pagtuo. Kay maoy atong gituohan nga ang tawo himuong matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo ug dili pinaagi sa pagtuman sa balaod, no? So giklaro dire diha ni Apostol Paul dire sa sulat niya nga Roma nga wala gyud tay angay nga ipasigarbo. Das tong kagalingon mayon ka nga ako maluwas ko so pinagi diha sa akong kagalingon, no? Pinagi diha sa akong kagalingon nga pagpaningkamot. So wala man gyud maluwas ni ana. Pero mayon ang Bible nga unsa man nga kita mahimong matarong sa tubangan sa Ginoo pinaagi lamang sa atong pagtuo diha sa atong Ginoong Hesus Kristo. So ingon dire sa
bersikulo ang balikon no sa 28 kay maoy atong gituohan nga ang tawo himuong matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo ug dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. Ingon po dire sa 4, Roma Kapitulo 4, versikulo 1 ngadto 5, busa unsa may ato ikasulti mahitungod kang Abraham, no? Example si Abraham nga amahan sa atong kaliwat, no? Ingon sa verse 2, kun gihimo pa siyang matarong sa Dios tungod sa iyang nahimo, may katarungan unta siya sa pagpasigarbo apan dili sa atubangan sa Dios. Kay ang kasulatan nag-ingon, mituo si Abraham sa Dios og tungod sa iyang pagtuo ang Dios nag-isip kaniya nga matarong. Ang tawo nga nagtrabaho suhulan apan ang suhol dili maisip nga gasa kay iya mang gihaguan, no? So ang suhol, ang bayad, so dili maisip nga gasa kaya mang gihaguan. Apan ang tawo nga wala magsalig sa iyang binuhatan kundili nagsalig hinuon sa Dios, kinsa nag-isip sa makasasala nga walay sala, siya isipon nga matarong tungod sa iyang pagtuo. Mao kini ang gingon ni David nga bulahan ang tawo nga saman gihimong matarong sa Dios dili tungod sa bisan unsa niyang buhat. So giklaro dire nga gitudlo diha ni Apostol Paul bisan gali si Abraham gi-example nga siya giisip nga matarong diha sa Dios dili tungod diha sa iyang buhat kundili unsa man pinaagi lamang sa pagtuo niya diha sa atong Ginoong Hesukristo, diha sa atong Dios. Si Abraham gitawag ni nila the father of faith, no? Amahan diha sa pagtuo. Nganong gitawag man ni siya? Kay si Abraham, kung atong basahon dito sa Genesis chapter 12, siya ang saman amahan, no? Diha sa mga Hudyo. Pinaagi diha kaniya tanang kaliwat niya, no? Nga diha ni Abraham nga unsa man ang saa diha sa atong Dios nga nga naa ang nasod nga kanang Israel, no? Naa ang nasod nga Israel nga kanang gipakita diha sa atong Dios, no? Nga ang Dios nga naggiya kanila, nagamumadha kanila, nga gipakita kung unsa ka pagahom ang atong Dios. So si Abraham gipakita dire nga siya giisip nga matarong diha sa atong Dios pinaagi lamang diha sa iyang pagtuo, no? Pagtuo lamang. So na yung mga pangutana, no? Before pa ta nga mo proceed kay kuan naman ay siya giprove man nato sa mga biblical basis nga ang kaluwasan nga kita maluwas ta dili tungod diha sa atong kagalingon nga pagpaningkamot, no? Mabitaw kung atong basihan na nga sa maningkamot ta, so wala gyud kasiguruhan mao nang resulta pangutan-on ta mingon sa mga luwas ka dili. So asa makapadulong ambot asa ko padong ani wa man tay kasiguruhan ni asa padulong. Pero kung kasabot ta sa gibuhat ni Kristo nga adunay dako nga kasiguruhan nga diha sa gibuhat ni Kristo diha sa kamatayon niya unda mintuta niya, so ang resulta makita nato nga kita aduna dayday kitay dako nga kasiguruhan diha sa kaluwasan kung kita motuo ta diha sa atong Ginoong Hesus, no? Bisan kita nagasinati man di ba sa atong unahuna, no? Di ba kung kung kita pangutan-on ta sa halimbawa, no?
mamatay ta. Kapangutan, asa man ta padong? Langit ba or kanang ka impyerno? Di ba? Ang pangutana, walay kasiguruhan. Mingon nga, amot, asa ba ko ani? Langit ba o impyerno? So, kay kamalay mo, sahay, kadaghamday kapakyasan sa tong kinabuhi, no? Di matakatuma ani sa sugo sa Ginoo. So, watay kasiguruhan, o sahay makasata, o sahay makabuhat big maayo, no? Pero, kung kasabot ta sa gibuhat ni Kristo, nga kung sa gibuhat ni Kristo dito sa cross, nga katuyuan day niya sa pagbayad sa atong mga sala, ug mutuo ta diha niya, musunod ta diha niya, no? Ang resulta ni ana, so kita is naman aduna tay kasiguruhan diha sa kaluwasan sa atong kinabuhi. So mao ni ang gingon sa pulong sa Ginoo. Nga kita makabaton og kaluwasan ug kita makabaton og kinabuhing walay katapusan, no? Unsa man pinaagi lamang sa pagdawat nato ni Kristo, atong gidawat ni si Kristo nga atong manluluwas ug mintuo ta diha niya. Ang pagtuo is kanang panulod nga pagtuo nga kanang pagtuo nga dunay pagsalig, no? Nagsalig ta diha niya, mintuo ta diha niya. Mintuo ta sa iyang mga pulong. Kung mintuo ta sa iyang mga pulong, sa to pa, ang resulta na is unsa man, nakita mo sunod ta diha sa iyang mga pulong. So dili po nang mutuo ta unda kung tudlon ta sa pulong sa Ginoo, so musulang desdunggan lagbas po laman dire. So dili na nga klase nga pagtuo. Kung dili nga pagtuo nga pagsalig, ug kung sa iyong mga pagpanudlo, misunod ta diha niya. No? Mao na ang pagtuo nga giingon diha sa balaan nga kasulatan. Kay bisan gali ang Bible, no? Nag-ingon diri sa Galacia Kapitulo 2, no? Bersikulo 15 ngadto sa 16. 15 ang basahon na tinuod nga kami na tawo nga mga Hudyo ug dili katawhan nga kanang kuan makasasala. Sa verse 16, apan nasayod kami nga ang tawo isipon sa Dios nga matarong pinaagi lamang sa pagtuo kang Hesus Kristo ug dili sa pagtuman sa balaod. Bisan gani kami nagtuo man kang Kristo Hesus aron ang Dios mag-isip kanamo nga matarong pinaagi sa pagtuo kang Kristo ug dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. Kay walay tawo nga isipon sa Dios nga matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod, no? Kung itandi ang atong kinabuhi diha sa balaod, so wala gyoy matarong. Pero kay tungod lagi diha ni Kristo, tungod sa gibuhat ni Kristo didto sa cross, ug si Kristo gipakita dire, gingon dire nga si Kristo walay sala, no? Siya ang nagtuman sa balaod. Kwan is kanang kung itandi ang iyang kinabuhi diha sa balaod, is wala siya nakasupak sa balaod, unya karon siya mismo maoy nagpakamatay dito sa cross alang na sa pagbayad sa itong mga sala. O ingon ang Bible, kung kinsa ang mutuod ha kaniya, musalig ha kaniya, is unsa man nga kita isipon ta nga matarong sa tubangan sa atong Dios. O kini ang kaluwasan nga atong maangkon diha sa atong kinabuhi kung kita mo tuota o musalig ta diha sa atong Ginoong Hesus Kristo, no? Musalig ta o mutuo ta diha sa atong Ginoong Hesus. Ingon bitaw diri sa Episo, klaro man diri sa Episo, no? Episo Kapitulo 2, versikulo 8. Kay pinaagi sa pagtuo
naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kundili gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot, no? Mga binuhat kita sa Dios o gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron magbuhat kita sa maayo nga maoy iyang tuyo alang ka nato. Sa to pa gipakita diri sa 8 bersikulo 9 sa kapitulo 2 bersikulo sa kuan lagi sa sagsulat ni Apostol Paul diri sa kanukan Episo nga ang kaluwasan pinagi sa pagtuo lamang og sa grasya diha sa grasya lamang, dili diha sa atong buhat kundi unsa man kini gasa lamang diha sa atong Dios. Gasa. So ang Ginoo, ang Ginoong Hesus may nagbuhat diha sa kaluwasan, ang nagtrabaho da sa kaluwasan, ang nagpakamatay dito sa cross sa pagbayad sa atong mga sala, manang gingon na kung kinsa ang mutuda kaniya, musalig da kaniya, makabaton og kaluwasan diha sa iyang kinabuhi. No? Yes, atong kinabuhi is atong makita man gyud, no? Wala magyoy paglaom. Sumangutana, di ba? Sumangutan ta asa man ta padong, no? Amot asa ko padong ani, no? Amot unsa nihang kinabuhi. Wasa ko padong niini. Kung klaro nato, no, ang gibuhat ni Kristo, klaro nga ang Bible nagtudlo after ning kinabuhi ni kumaning kinabuhi no, ang tao duha ra jud padongan, langit ug impierno. Ang pangutana, asa man ta padong niini? Kung kita nagtuo ta, nagsalig ta diha sa atong Ginoong Hesus nga siya ang atong bugtong nga manluluwas, kita makabaton gyud og kaluwasan, padulong gyud ta diha sa asaman didto sa langit uban diha sa atong Dios. Ang tanan nga mga tawo nga wala ming tuod kaniya, wala ming sunod kaniya, wala ming salig kaniya, padulong gyud sa hukmanan diha diha sa impierno. Mao ni ang pagtudlo diha sa balayang kasulatan nga ang kaluwasan apart from personal merit. O kini pinaagi sa pagtuo lamang diha sa atong Ginoong Hesukristo. Adunay mga pangutana? Pangutana. May pangutana. Minteryo. Asa hilubong sementeryo. Ito. Color. Nakita tayo ba o sa tingin sa lagi tayo butang. Pag tayo, lumamatay ito, umabot. May gupang lagi. Oh. Sa paghukom, no? Na umabot ng paghukom. Pa. Oh. Na may mga paglaom, di ba? Nga atong gilauman. Halimbawa, no? Sa paglaom, nya kita, nya kadang mahayahi tong kinabuhi, no? Nya kita magpugita, magtarog eskwela, o uban pa nga mga pagbuhat na to para may mga paglaom niini. Pero ang kanang nga paglaom usa lamang ka kanang temporaryo no nga paglaom. Kada nga paglaom naara nining kalibutana. No?
naara rin kalibutan na. Tahay kuwata daghan tay mga source of income, yuta or uban pa, no? Kana kuha man na siya, paglao man na. Or kadang kuan ba? Kadang karuhay sa atong kinabuhi. Pero ang kana nga mga butang usa lamang kadako nga kanang temporaryo, no? Temporaryo nga naa nato paglaom nga atong naangkon. O ang paglaom nga gingon diha sa balan nga kasulatan, kini nga paglaom kini is paglaom nga walay katapusan, no? Karon lay hayahay ta karon, no? Karon kanang sa paglingaw-lingaw, so lingaw kayo, no? Pero ang pangutana, ang kanang atong paglingaw-lingaw, sumulungtad ba na sa walay katapusan? Pero ang Bible nagtudlo na sa toa nga kita, no? Nga kita adunay kasiguruhan diha sa kaluwasan, kinabuhing walay katapusan. Makabaton ta niini is pinagi sa pagtuo diha sa atong Ginoong Hesukristo. Diha sa atong Ginoong Hesus. Wala man gyud nakatuman sa balaod, no? Yung pagyo sa Tito, no? Tito haman to Pilipos. Tito kapitulo 3 bersikulo 5. Ingon dere, no, ang basahon. Giluwas kita niya kini dili tungod sa bisan unsang maayo nga atong nabuhat, kundili tungod sa iyang kaluoy, no? Giluwas kita niya kini dili tungod sa bisan unsang maayo nga atong buhat, no? Dili unsa sa maayo tang buhat. Ang tao aduna po yung mga maayo nga binuhatan, no? Aduna ang putay mga maayo nga gibuhat. Pero ingon dire giluwas ta dili tungod ni ana nga diha sa atong mga maayong buhat, kundi tungod sa iyang kaluoy, no? Kini ang gibuhat ni Kristo kaluoy lamang, no? Ingon dire giluwas kita niya pinagi sa paghugas kanato aron kita matawo pag-usab og makabaton og bag-ong kinabuhi diha sa Espiritu Santo. No, dire sa verse 6 kay madagayaong gibubo sa Dios ang Espiritu Santo dinhi kanato pinagi kang Hesukristo nga atong manlo luwas. No, dire pinagi sa iyang grasya isipon kitang matarong sa Dios aron makapanag-iya kita sa kinabuhing walay katapusan nga atong gipaabot og tinuod kini, no? Og tinuod kini. So ingon dire sa verse 7, pinaagi sa iyang grasya isipon kitang matarong sa Dios aron makapanag-iya kita sa kinabuhing walay katapusan nga atong gipaabot og tinuod kini, di ba? So para kita makabaton og kinabuhing walay katapusan, kita mutuo ta diha sa atong Ginoong Hesukristo. Musalig ta diha sa atong Ginoong Hesus. Ang pagtuo nga gingon nga pagsalig, pagtuo nga adunay pagsunod, pagtuo nga adunay pagdawat diha sa atong Ginoong Hesukristo.